Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 1. Gikan ni Pedro, apostol ni Hesu Kristo. Alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag ug nagpuyo ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Ponto, Galacia, Capadocia, Asia ug Bitinia. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan ug gihimong balaang katawhan pinaagi sa iyang Espiritu, aron magmasinugtanon kamo kang Hesu Kristo ug mahinloan sa iyang dugo. Mainyo unta ang grasya ug pakigdait sa Dios. Paglaom nga dili matarog. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesu Kristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesu Kristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog ug panulondon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa, angay ninyo kining ikalipay, bisan tuod ug sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdayeg, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesu Kristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi og nagpakisayod mahitungod niining maong kaluwasan, og nanagna sila mahitungod niining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanus-a ug sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona maoy gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Gidapit kita sa pagkinabuhing balaan. Busa, andama ang inyong salabutan. Pagmaugdang kamo ug ibutang gayod ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Hesu Kristo. Pagmasinugtanon kamo sa Dios ug ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pagkinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios. nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, "Pagbalaan kamo kay ako balaan man." Kung gitawag ninyo nga Amahan ang Dios nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tawo sumala sa ilang binuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili siya sa Dios sa wala pa buhata ang kalibutan o gipadayag siya niining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw og nagpasidungog kaniya, busa ang inyong pagtuo ug paglaom anaa sa Dios. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran ug may matinud-anon ng gugma alang sa inyong isigka magtotoo, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayud, kay kamo natawo pag-usab dili sa tawhanong paagi kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, "Ang tanang mga tawo sama sa sagbot, ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan." Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 2. Ang buhing bato ug ang balaang nasod. Busa, biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakak, pagpakaaron ingnon, pagkamasinahon, ug pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon aron sa inyong pag-inom niini mutubo kamo ngadto sa kaluwasan kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tawo apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus Kristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, "Gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron mahimong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas." Kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo. Apan alang niadtong wala motuo, ang kasulatan nag-ingon, "Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod namatud-an nga mao diay ang labing importanteng bato." Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, "Kini mao ang bato nga makapandol sa mga tawo, ang dakong bato nga makapapukan kanila." Napandol sila kay wala man sila motuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari, ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios. Apan karon Katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mga ulipon sa Dios. Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw niining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawasnong kailibgon nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Pagbinuotan kamo sa inyong pagkinabuhi tipon sa mga dili magtotoo, aron kon kamo dauton nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdayeg sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Tungod sa Ginoo, tahuran ninyo ang tanang nangulo, ang emperador nga maoy labawng pangulo, ug ang mga gobernador nga iyang gitugyanan sa pagsilot niadtong nagbuhat og dautan ug pagpasidungog niadtong nagbuhat og maayo. Kay mao kini ang kabubut-on sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Pagkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga may kagawasan, apan ayaw kini gamita aron pagtabon sa dautan, kundili pagkinabuhi kamo ingon nga mga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tawo, higugmaa ang inyong isig ka magtotoo, kahadluki ang Dios ug tahura ang emperador. Ang panig-ingnan sa pag-antos ni Kristo. Kamong mga sulugoon kinahanglan magmasinugtanon ug magmatinahuron sa inyong mga agalon, dili lamang sa mga maluluy-on ug maayo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayod. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyog panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak sa dihang gibugal-bugalan siya. Wala siya mobalos sa pagbugal-bugal sa dihang gisakit siya. Wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanan tang mga sala aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad nangaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag, apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay og tig-atiman sa inyong mga kalag. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 3. Mga asawa ug mga bana. Sa samang paagi, kamong mga asawa kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana, aron kadtong mga bana nga wala motuo sa pulong sa Dios makabig ngadto kang Kristo pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultihan kay makakita man sila unsa kaputli og kabalaan ang inyong kinabuhi. Dili ang pagpa-anindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga bisti maoy makapaanyag kaninyo. Apan tinguhaa hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo, katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya. Nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Ingon niini ang pagpaanyag sa mga balaang babayi kaniadto nga nagsalig sa Dios ug nagtahod sa ilang bana. Ingon niini si Sara nga mitahod kang Abraham ug nagtawag kaniyag agalon. Karon, kamo mga anak nga babayi ni Sara, kun magbuhat kamo sa maayo ug dili mahadlok sa bisan unsa. Kamo usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pagampo. Ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong. Sa katapusan, hiusaha ninyong tanan ang inyong mga huna-huna og pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay og pagmapaubsanon kamo. Ang dautan, ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot, ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot mopahimulos sa kinabuhi ug nangandoy og mga adlawng malipayon, kinahanglan dili na magsultig dautan ug dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait ug paningkamutan niya ang pagkab-ot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunayng namati sa ilang mga pagampo. Apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Kinsa may magpasipala kaninyo kun kamo madasigon sa pagbuhat sa matarong? Apan kun paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tawo ug ayaw usab kamo kabalaka. Pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang hinlo nga konsensya aron nga kun bugal-bugalan kamo, maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kun kini kabubut-on man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha sa iyang espirituhanong kahimtang, miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tawo nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. Walo lamang ka tawo ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa pangaliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Siya ang miadto sa langit ug atua na sa tuo sa Dios, nagmando sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 4. Mga kinabuhi nga nausab. Tungod kay si Kristo nag-antos man niining kinabuhia, Kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos, kay kinsa kadtong nag-antos niining kinabuhia dili na gayod magpabilin sa pagpakasala, busa sukad karon pagkinabuhi kamo sumala sa kabubut-on sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto napuno sa kalaw-ayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom ug pagsimba sa mga diyos-diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na moduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang Maayong Balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukman na diha sa ilang lawasnon nga kahimtang, sama nga ang tanan pagahukman gayud. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Mga maayong piniyalan sa gasa sa Dios. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong ug pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayod, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Dios, kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Dios. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo, kay iya man ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pag-antos tungod sa pagkakristohanon. Mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kon gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios, anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Ang panahon sa paghukom ania na ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kung kita ang unang hukman, unsa kaha ang dangatan ni adtong wala motuo sa Maayong Balita nga gikan sa Dios? Sumala sa giingon sa kasulatan, "Kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang wala motuo sa Dios ug ang mga makasasala?" Busa kadtong nag-antos sumala sa kabubut-on sa Dios kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Ang unang sulat ni Pedro, Kapitulo 5. Ang katawhan sa Dios. Kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako, ingon nga pangulo usab sama kaninyo, ug saksi sa mga pag-antos ni Kristo, ug mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya, naghangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Atimana sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suho lamang, kundili tungod gayod sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Ug inig abot na unya sa pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamo usab nga mga batan-on, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, "Kontra sa Dios ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon." Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Pagmaigmat og pagmabinantayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulub, nangita og tukbonon. Lig-una ang inyong pagtuo og sukli siya kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtotoo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mga pangumusta. Sa pagsulat ko niining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano nga giisip kong matinud-anong igsuon. Buot kong dasigon kamo og pamatud-an kaninyo nga kini mao ang matuod nga grasya sa Dios. Pabilin gayud kamo diha niini. Ang inyong igsuong simbahan sa Babilonia nga pinili usab sa Dios nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ni Kristo. Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 1. Gikan ni Simon Pedro nga sulugoon ug apostol ni Hesukristo. Alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug Manluluwas nga si Hesukristo. Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Pagkatinawag ug pagkapinili. Ang iyang Diosnong gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Diosnon pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit. Sa Diosnong kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo. Sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon ang pagka mainantuson. Sa pagka mainantuson ang pagkadiyosnon. Sa pagkadiyosnon ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal ang gugma. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon ug mapuslanon tungod sa inyong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabaton niini, buta o halap og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Busa, mga igsuon, paningkamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mapukan, ug niining paagiha hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug Manluluwas nga si Hesu Kristo. Tungod niini, kanunay akong magpahinumdom kaninyo niining mga butanga, bisan tuod nasayod na kamo niini ug nakasukad na pag-ayo diha sa kamatuoran nga inyong nadawat. Busa nagtuo ako nga maayo gayod nga dasigon ko kamo pinaagi sa pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga samtang buhi pa ako. Nasayod ako nga sa dili madugay mobiya na ako niining kinabuhia sumala sa gipadayag kanako sa atong Ginoong Hesukristo. Busa buhaton ko kutob sa akong mahimo aron inyong mahinumduman kanunay kining mga butanga kon mamatay na ako. Ang mga nakakita sa himaya ni Kristo. Wala namo ipasikad sa tinumo-tumong mga sugilanon ang maong pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, "Kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimut-an." Nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdan-ag diha sa kangitngit. Mudan-ag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini: walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tawo. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 2. Mini nga mga magtutudlo. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta, mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magpayuhot silag bakak og makadaot nga mga pagtulun-an ug isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa niini, Daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan, busa pasipad-an sa mga tawo ang matuod nga dalan. Sa ilang kahakog, pahimuslan kamo sa mga mini nga magtutudlo pinaagi sa pagsultig tinumo-tumong mga sugilanon. Dugay na silang giandaman sa silot ug nagtukaw kanila ang kamatayon. Wala kaluy-i sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Gitambog sila sa impyerno ug gibilanggo taliwala sa kangitngit hangtod sa adlaw sa paghukom. Wala usab kaluy-i sa Dios ang karaang kalibutan. Gipalunopan hinuon niya kini tungod sa pagkadautan sa mga tawo. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran ug ang laing 7 ka tawo. Gisilutan sa Dios ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora pinaagi sa pagsunog niini ug gihimo kining panig-ingnan sa mahitabo unya sa mga tawong dautan. Apan iyang giluwas si Lot, usa ka tawo nga matarong nga naguol pag-ayo tungod sa pagkadautan sa mga tawo. Kaysa nagpuyo pa si Lot uban kanila, nakita ug nadungog niya ang ilang daotang mga buhat. Busa nahasol pag-ayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Dios mahibalong moluwas sa mga tawong Diosnon gikan sa mga pagsulay ug mosilot sa mga dautan sa adlaw sa paghukom, labi na kadtong nagpadaog sa ilang lawasnong kailibgon og nagsalikway sa awtoridad. Kining mini nga mga magtutudlo mapangahason ug walay kahadlok nga mopasipala sa mga langitnong binuhat. Bisan gani ang mga anghel nga mas gamhanan pa kay niining mini nga mga magtutudlo, wala man makaako sa paghukom kanila pinaagi sa mga insulto sa atubangan sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbuhat sumala sa ilang kinaiya, sama sa mga ihalas nga mananap nga gipanganak aron lamang dakpon og ihawon. Nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti, busa pamatyon sila sama sa mga ihalas nga mananap. Paantuson usab sila tungod sa ilang pagpaantos sa uban. Kalipay nila ang pagbuhat bisag adlawng dako sa bisan unsa nga makatagbaw sa ilang lawasnong kailibgon. Mangilad ug makauulaw kaayo nga makigsalo sila kaninyo kay nagpadayon man sila pagpanglimbong sa ilang isigkatawo. Wala sila'y laing gipangita kundili ang mga daotang mga babayi kay dili sila matagbaw sa pagpakasala. Pasudlon nila ang mga huyang sa ilang lit-ag ug ang ilang kasing-kasing naanad sa kahakog. Tinunglo sila sa Dios. Mitipas sila sa tul-id nga dalan ug nahisalaag. Misunod sila kang Balaam, ang anak ni Beor, nga nagmahal sa bahandi nga naangkon sa dautan nga paagi. Apan gibadlong siya tungod sa iyang kalapasan. Ang asno nga iyang gikabay-an misulti sama sa tawo ug misanta sa binuang nga buhat sa propeta. Kining mga tawhana sama sa mga tubod nga mihubas ug sama usab sa mga panganod nga gipadpad sa unos. Giandaman na sila sa Dios og usa ka dapit nga ngitngit kaayo. Nangandak sila og nanultig binuang ug ilang gihaylo pinaagi sa mga kailibgon nga lawasnon kadtong bag-o pa lamang mibulag sa pundok sa mga tawo nga nagpuyo sa kasaypanan. Sila nagsaad kanilag kagawasan samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot. Kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug Manluluwas nga si Hesukristo, apan unya magapos og madaog pag-usab niining mga butanga, molabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo ug unya mobiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon, "Ang iro mukaon sa iyang sinuka, ug ang baboy nga human na ligoa mulunang pag-usab sa lapok." Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 3. Nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Minahal kong mga igsuon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug niining sulata, gipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong hunahuna pinaagi sa pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto ug ang sugo sa Ginoo ug Manluluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tawo nga manungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon, "Dili ba misaad man siya nga mobalik? Hain naman siya? Nangamatay na lang ang among mga ginikanan, apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat niini." Gituyo nila ang dili pagtagad niining maong kamatuoran nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig, ug pinaagi usab sa tubig sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios, ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang 1 ka adlaw sama sa 1,000 ka tuig ug ang 1,000 ka tuig sama lamang sa 1 ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol og mobiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlawa ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mosilaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mosilaob ug maugdaw ug ang mga butang mangatunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo nianang adlawa, paningkamot kamo pag-ayo. nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini, ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Apan kamo, mga hinigugma, nasayod na niini. Busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop sa mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug Manluluwas nga si Hesus Kristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen.